يا من عصيت الله يوما غافلا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagaryami, mga babayami, tumatanda nga matanus pamamakinagan sangkai programa angkai mga bangsa tano, mga pagarinyo, mga ulama kapapantagan sa giyang kaiya ingda Jordan. Imanto na aya kabgan tano sa osayan ko taman kakasabuti tanoron nagiyang kai makapantag ko kapangaroma lalambu ang kaiya kanduay. Giyaya imanto imababaloy bendingan tano imanto. Payag na Amerikano, so mapmamaan ang kaiya kanduay kapangaroma naguso kokomanian nagu kenegyu sagiyang kaiya mga bangsa niyo wanto na sabab kiadakti sang kai kiptula den ko kanduay si miyakilang si ko mga dato nagu kenegtano mambu o anto na isabab kiadakti sagiyang kai kiptula den ko kanduay si miyakilang si miyaylay si ko mga babay mga bae nagu kenegtano saya so mga ahdap mga antap ang kaiya kanduay. Makasabab pero mga bangsami na actually nagiyang kaiya kapangaroma kanduay na isusuguaya makanggulalan ko kitab mialoy si ko katur wallahu subhanahu wa ta'ala so Quran nagu mialoy ko sabdan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu mia ijma so mga ulama sa mata-mataan agiyang kaiya kapangaroma giyang kaiya kanduay na isusugu. Aya dalil sa kitab na miyatiro wala suratun nisa ikatlo kaayatan wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Sabad ko kasabot sa giyang kaya katiro wala na amay atig wala ka ikalakiyo ikawan niyo o baka no di makapayununtulan ko mga wata ilo na pangaroma kano ko mapia ko mga babay sa 2, 3, 4. Amay man ka ikawan niyo at igwala iba kano di makapayununtulan na nasa katawbu yuto so kalalayaman akip nalin ng mga lama o di nagyang ko tuwa malakat ay mano ko. Sopman so kaya niyan ko hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayad na tiyawag Nabi na so mga kangudaan, mga ngunguda. Sa Peter iyan, aya ma'asyara syabab man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Hey, so mga ngunguda at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sadin sa pagkagagar kano ko ba'a. Aya katur o mga ulama sa giyang kaya ba'a na ayat tigiran na mapipikirsan naginan so nikah, managinan so jima. Ayat tigiran na tatakadirinsan natiyan mana iya manistata amin kumul jima likudratihi muanihi falyatazawwaj. Katarwa iya Wahba az-Zuhaili. Tiyan na salin sa pagkagagara no sa aymanan yan na jima nikah ang gulalan sa giyang koto akakagagaan yan ko gusto managiyang otay punsi ko mahar so gusto aymanan yan na mapangaroma na gusto mga kabnarian na pangaroma at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mialip no Ibn Abbas si ko Sa'id bin Jubair sa tiyan hey Sa'id bin Jubair pangaroma ka kagi mata-mataan aya pirmiro sang kaiya ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumada kalkiran karoma. Sabab pro na imanto na aya malalamba si ko mga pamikiran tano na anto na klase niya suguan
wajibaya sunnay niya suguan o di na haramaya suguan makro anta kamubah. Na iman to na payagan tano ang kaya mga kukuman yan. Tigo mga ulama, agi ang kaya kukuman, sa ang kaya kapangaro, maging tapyang aloy tano, na aya kukuman na atigiran na ahwalin nas. Eman, naging pia mati ang mga dalil. Oway. Na isa may tuturo ano. Oway. Isa may tuturo yan, at tigo mga ulama na dipindiya ko kapakambubutad umano siya. Pagani atigiran man na aya kukuman o kapangaroma na wajib. Amay ka aya betad utaw na matangkad sa ginawa niyan. Pamana matangkad sa ginawa niyan kisaw naksakanian ko kapakapenggal bakian sa dimapya. Makapsisalakaw sa ginawa. So tigitano makapsina. Odis kanian pangaroma. Arak sa sakanian na aya betadian na kegeganian ang koto nafakato zawaj. Ipun saging utamahar. Nagugiyang koto gusto ang kota mapengaromanian. Nagusto mga kabnar ang kota karomanian na may penggulalan yan na amay kagiya ibuntal o pakambebetad o dato na wajib berkanian so kapakapangaromanian, kapakadwin yan. Ang kaino to na aya kaido mga ulama na tigiran man na iya li'annahu ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib wa tarikuhu az-zawaj. Ayamanan yan na amay ka ayabu okit akakomplito ang utawa wajib na makanggulalan sa giyang utawa say na wajib na minggulalan. Na aya okit yan, naging utawa kapapangarom ang utawa dato. Ibarat naging utawa dato na Sama na ito na wajib ka niya na kagunggunan niyan. Aginawa niya no. Oway, sa giyang utawa niyang kapakanggalbag sa sina. Ayaw kita kagunggunan niyan sa ginawa niyan. Mga romas kani. Di na dumo ayo. Oway. Giyang ropaan pa makagipakambetado dato agi ropaan yan. Manan yan na kagaganin ng utaga so ko kapangaroma lay dang uta kaya payagatan ron na wajib ra kaniyan so kapangaroma. Miyo mano pa na tira na mayawe kaplawa. Oway. Ikadua ko kuman yan na haram. Sa ayabuntal yan na tigang utamang ulama keharam so kapangaroma amay kamatang sa ginawa o dato akalalimian subabay o di na kedararan yan ang koto mapengaroman yan o makapangaromas kanian. Askan yan nakatawan yan aginawan yan adin yan kebuog so gusto ko kapangaroma. Ay dong tapyang aluitan na matatangad yan. Matatangad yan na di niya bukebuog. Di pa kagagasabtang, di pa di niyan sotigtan di pa kapara. Di niyan may penggulalan ng utak abnar. Sakit ya. Oway. Mabagamalaw pa. O di atigyan na awla ya'dilu in tazawwaja bi zawjatin ukhra. O di na diskan yan makapinuntulan o pa makadwis kan yan. Na haramun so kapaka pangaroman yan. Aya kaido mga ulama na tigiran man na lianna ma adda ilal harami fahu haram. Basta ayaw kita na haram dang kuta ko kuman. Pamakuan ang gilabak na ayak si kakulu ko haram na haram. Haram man manin ako kuman. Then agi upama ko pangaro masutaw na sigurado na di bu makapaginuntulan. Oway. Na haram man. Haram. Makasabab pro na upama ka makaambulang sa pamikiran o dato askan yan na ketangkad sa ginawa niyan. Odis kan yan pangaroma na makapsasalakaw sa ginawa, makapsina. Na matatangkad mambu sa ginawa niyan o pangaroma na kelalim yan ang kotama pangaroma niyan. Mamana, miyakang bulang ito sa pamikiran yan. Odis kan yan pangaroma na makapsina. Na upano pangaromas kan yan na matatangkad sa ginawa niyan kelalim yan ang kotama pangaroma niyan. Baka panalimut. Na ayako kumananan at tigo mga ulama na haram mambu. Ang kaino to natigiran man na li'annahu idha ijtama'a al-halal wal haram ghalaba al-haramul halal. Igira ko na miyati mo so halal agu so haram naptuban no haram so halal. Pamana di kapay ba mati mo ang utadua. Agi aya keswaya mapngulaw lan yan na napmulo ya pala haram. Pamana lay daw ta isa ka baswaig o pamakataw sa may to apakabarag na mimbali to haram. Ikatlo ko kuman mga guro na makro ay kap kabalinan amakro na amay ka ikawan o dato o bas kanyan makapalalalim o di na o bas kanyan makadarar sa giyang utama pengaroman yan o di na giyang utwa pakaasala karoman yan sa giyang ay akawan yan ada misampay sa giyang utama martaba ayakin. Paman nagibo kip kawan yan nun. Pamawan na
ka madu dua-dua. Oway, madududu, maalang-alang. Nagukataw niyan mambu ginawa niyan, nadis kaniyan pagagagas sa gasto. Nagu ay manan yan na dis kaniyan maratas kaniyan ikapamilya. O di na korang ang koto babay iyan si ko mga babay. Yan na makaroon, ay man na ungil ba kaniyan na kanabun miya dusa. Oway. Naging kaya lagi daya, pamana amay ka matang luto sa ginawa dato, batabu di laboro na kukurang ang koto babay iyan, ragbanin si ko mga babay na makaroon suka pangaroma. Ini pagumano no Imam Ash-Shafi'i sa tigin man na iya makro panso kapangaroma si ko dato adna sakit yan. Lagi dang ko to minitulod din suida diyan. Di pa kagaga. Babu pagaraya. O di na adna sakit yan natatap. At ibangan mo pakapanis sakit ang ko to mapangaroma nga. Yakakuha pansawi da kali. Oway na makro ron so kapangaroma. Kapat ako kumana ya mga bangsami. Tiro abros tada gi ko ta kababali na makaroon na pangaraw ba Oway. Adin na muskila. Demos kailan na pungarawan yan. Makasaba pro na ikapat ako kumana ya na sunnat. Saya kap kebali na sunnat. Si ko kadaklan si ko mga jamhurul ulama na pitero ira na sunnat. Amay ka aya pakambubata dangot wadato nakatawan niya na ginawan yan ang mga paginuntulan. Maana dinian ikawan aginawan yan ibaskan yan makasina o di pangaroma. Mala sadig sa ginawan yan. Nagu sasarigan yan mambu ginawan yan makapaginuntulan. Dinian kala limang uta karoman yan o pa makapangaroma. Nagyang kaya lagi day aropaan na amay kamatang ka day sa ginawa o dato na sunnat tun suka pangaroma. Lagi kalili sa nga emasa. Gikalili sa nga emasa betad o mga dato. Makasaba pro na aya ikalim ako kumanaya agiyay pakaasa lang kaya kukuman apyang aloy tano na ay mananin na ibaha mubah ang kaaya kay susugun siyo kapangaroma. Halalo. Oway. Halal. Giyang kaya kaduay na halal ako kuman yan mubah. Makasaba pro na Orian. Ano stad na adman buang mga ulama at tira nagyang kaya kaduay na sibu ko darura ama na igrabu ora sa mga kinangalan. Wa gyud kalilida katawitan ron. Na Orian na yung mga bangsami na ipalatin wang kai kalilimod sang kai bangsa tano wata iyo pagarini yung si Dr. Abu Sajida sa payagan niya katano ang kai sabab akiada kati si eko ayamanan yan na kanduay si imyaki lang si eko mga dato sa kate so microphone na doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lagi nagyang ko to may alwer katano nagyang kaya pagaritano aya lang tano si ina na plikasawan tano so mga sabab kaya buring is ko kapupa kaya o agama tanu agama Islam si sagyang kaya kapangaruma sa ikadua, ikatlo, ikapat. Sabab sa pagkanagtano si ikong mga bai na gusto mga pada mga tao pupawingan niran so agama Islam o din na pupakarataan niran nagyang kai amas ala taadud kan dua-duay sa papatigiran sa dami nitulad yan amapya siko dami nitulad mga tao amapya aming galabag si isagyang kaya kan dua-duay na aya katawiran nun na nabaso dinyan na kapya kung kapipikiran nun na basi mismo matatagos isagyang ko to akin isugunon wallahu subhanahu wa ta'ala. Hindi pa kasal na susuguan na doon matatagunan. Okay. So sulang-ulang wano suguan Allah subhanahu wa ta'ala ami didakat si sagyang kanan Al-Quran nagusi ko sunna na nadaabon naqs ayman nadaabon marata sabab sa saginin ni san pagkilang agiyang ko to kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala ko mga urip niyan maana mawatan si sagiyang ko to kitulad na kaon sa marata o di na di mapya okay mabawon matagos ka panalimbot so aya result aya titu sembag na so marata apakitulad na si ito makapupun si sagiyang ko to ginawa o diron dingalubak okay si ko diron dingalubak na anto na mga sabab aya pakitulad utaw apenduay na di mapya
Bedigi ito na diru ayo nan wagamatan wagama Islam. Nanaya paganero nagiyang kuto adi ka piginuntulan umamasi sa giyang kuto mga karumanian. Udi nasi ko mga wata yan si sa giyang kuto mga baya mga karumanian. Sabab sa suka paginuntulan na upama ka makamuayan to nagyuti ke sababan sa kaptek na agiyang kuto kapapagintaw undarudupa. Sumama nagusto mga karumanian. So kapag inuntulan na nabiyelo yawanan wallahu subhanahu wa ta'ala panimbangan si isagiyang kutap kaed na mga simok siko dulun-dulunaan umangat siko kakarumay amay ka sumama na maginuntulan na naketimbang yan agiyang kuto mga widakal na kaed agiyang kuto kapakatetalug damiran sa mga widakal katuro mga uungang siko mga Arab na tigiran na al-adlu mizanon. So kapag inuntulan na timbangan o di na ipupanimbang si isagiyang kutwa dua kataw alladhi wada'ahu lil khalq askan yan na biyaliwanan wallahu subhanahu wa ta'ala para si kumanga kaadnian wa nasaballahu lil haq abiyaloy pananan walla arunian piyakam bukan so untol maana so untol so kapag inuntulan na isaanan sagintasanan si kumbulawasan o untol si kuwagamatan wagama Islam fala tu'arid sultanahu na nadingga sukra agiyang kuto akadatu walla nagugiyang kuto tunay ni katindingan wallahu subhanahu wa ta'ala katindingan na niya na kinirupaan niya si sagiyang kai agamatan wagama Islam aslan na ayapa ka asal na sutaw adi paginuntulan na isa sa paranan nagusa sa paranan wagamatan wagama Islam ay katiru wallahu subhanahu wa ta'ala tigin manai afala tamilu kullal mayli fatadharuha kal muallaqa ubaka suramig sa sangat akasuramig fatadharuha kal muallaqa sa mibagak kaagiyang kuto abai sa lagits kanyan umaalang-alang si isagiyang kuto betadian bedma alang-alang mana din yang kataw ni penggelebek niyan si isagiyang kuto betadian Nagyang kuto kini sa parnon wallahu subhanahu wa ta'ala na makang guguna na uto sa kapakararatayan. Ay mana kababalo yung kuto kasuramig di ka paginuntulan sa dimapia haram. Aslan na so di paginuntulan na daaban yan na katagumpia. Nagudaabon katagudaya inam si isagiyang kuto kapagintaw niya naguso mipupantagyan so karuman yan. Badiskan yan na napagiitaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayam ya panutul si iko musnadu Abi Dawud hadithu Abi Hurairah radhiyallahu an apitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigin man yaman kana lahu imra'atan so taw adna dua kataw akaruman yan. Famala ila ihdahuma na namisura migsi sagiyang kuto isakiran jaa yawmal qiyamah na makataling umasi sa alungan amawri wa ahadu shiqayhi saqitun sa ayamang bubutadian na so isa ko saupak sa lawasayan udi na barukan yan na namatatayutun wagan yan namatatayutun na mitutusun sa alungan na mauriya makikiling wagan yan oway gitu sa mga tao di pa maginuntulan si iko mga darudupa yan mga wata yan si sagiyang kuta mga darudupa yan na ayam pembutan yan si sa alungan amauri si sagiyang kuta kapakada panason wallahu subhanahu wa ta'ala na makikiling udi na matatayutun naging kaya sabala sa barukan yan ay mana paduto ko mga pamunaan no seksa ya oway na mga pagariami ading galabog si sagiyang kaya galabog na aya mapipikir wagamatan wagama Islam kapag inuntulan na may paginuntulan niyo so mga bai si iko kapagalungan nagus iko gasto so kapag inuntulan si isagiyang kuto babaya na dauto sugun wallahu subhanahu wa ta'ala amya kang guna na usan nagyang kuto hadith amya panutul si Sunanud Darimi amata na so Aisha radhiyallahu anha na pitero iyan Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqsimu fayadil. Aya betadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di magalungan ginyang bagi-bagi nagyang kuto alungan yan si mga darudupa yan na diiskan yan di maginuntulan. Taros agi terun Rasul sallallahu alaihi wasallam sa giyang kuto kapenutulan wa Aisyah. Agi terun Rasulullah Allahumma hadha qasmi ya Allah tigyan nagiya kiyang bagi-bagi akan ko mga alungan akan samya ginuntulan ako.
fima amlik si iko magagaga nganin magagagaw ginawa ko mimili ka na kan fala talumni fima tamlik na di ko matigin penginsuy ay si sagiyang kutwa di kan kagaga di kan matitandingan gitu so puso Rasul sallallahu alaihi wasallam wala fima tamlik wala amlik si iko matitandingan ka adi kan natigo Rasul sallallahu alaihi wasallam magagaga atandingan na gitu so mga puso o mga dato na kana baru penginsuy ay wallahu subhanahu wa ta'ala so manusia ko kap kebubayain yang ko isa na sop man suisa na malurun susura miksi sa giyang gutwa bebaya yan sa giyang gutwa isa kau pa makapanginsoy tanuro Allah subhanahu wa ta'ala na ayam ini turu yan na peli wa tantanu wallahu subhanahu wa ta'ala sa di tanu kegaga na daan ang si wallahu subhanahu wa ta'ala iban yang paliguti sa mga urif niyan sa dinan kegaga ayay kadua amya kaburing si isa giyang kayakan dua-duay na nasoka bebeloy umang ada to ada atin digiran maana ada tan atin digiran da tan anu tin digiran da sa azam niyan tatangkad niyan sa ginawa niyan pepeginuntulan na da sama da masih isa giyang koto ayan niyan o di na azam niyan tangkad diyan sa ginawa niyan giyang koto kiadua niyan na ayah hadapian na makwa mi sampai si sagiang koto antapo syariah Islamiyah na madap masih sagiang koto antapian nagiyuti pkebeloy pkesabapan sa ayah kap kitulah dagiyang koto kapegintaw umama na lagi du ayah bu antapian nagiyang koto kasulban yan si sagiang koto abay ginawa niyan na giyang kadana lagi danan asifat adi may ilay koto giyang koto katitana ang koto tindigian na isaw to pangiinsuyan wagamatan wagam Islam. Maada si sagiyang ko to mga tao bituan o mga ulamatan sa ahlul yaqin. Aya katuro Ibn Taymiyah rahimahullah natigyan man na iprupan yan sa mga tao sisikiran nagiyang ko to katumangkad. Ahlul yaqin idabtulu thabatu. So atigyan sa mga tao tetakna na amay ka tapangan siran wallahu subhanahu wa ta'ala na tekna siran si isagiyang ko to atindigiran. Amapia bikhilafi ghairihim sa sorang agi ang kuto mga tao lalayon dua agi ang kuto pamikiran yan tanggad nga sa ginawa nga udina na tanggad din tano sa ginawa tano asi ko orian o kanggalabakan tano si sagiang kaya ino sagiang kaya pagarita no kan dua kapangaro masama dakal nasi ko orian o Kanggil bekatanuron na pakataling umarkitan wagi ang kutua mga eksamin wala mga tapang wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay lagi dia nagi ang kutua kapringas arka. Agi ang kutu muna sa walay. Sa ayad na apang ninyan ka na kandaan na kaagi ang kutua kadua na amay kas ka na di ka titana si sagi ang kutua tindig ka na aya kulaw lang ka na nagi ang kutubatig tano aya kirupang ka udi na aya kitulad na lagi bu aya bu inanta pa na sar ka amya kaya solusyonan na kaagiyang ko to bay ginawang ka na pagawaan na kapmanagiyang ko to pinggilabak ini duwing ka udi na ini ganap ka na kaya buringan na kaagiyang ko to mapia asuguan wallahu subhanahu wa ta'ala na miya ka sa para kasi isagiyang ko to kap katarima o mga bay isagiyang ka asuguan wallahu subhanahu wa ta'ala kami tulad so amanan yan na suguan Islam sa mapia bakit miya ka sa para resta do ayay katlo lagi dito na atara lebih na dindum basta lagi dito bangad kabina sa agiyang kutakwan ayay katlo mangori panwala ap kasabapan sa kap keburingi si iko kip tuladen si iko kaduay badi so kaduay na aya pakasal na mapia si iko mga tao mapapatot kira na resta do na igira aya sifat umama na maaandar agiyang kutwa darudupa yan sa aya kasasampayan nun na so desisyon yan na nadinian matutandingan sa tarotop aya kapaka galaw niyan dinya di kapaka ngelebak na sabu sa tiro no nagiyang kutwa mo na sa walay udi nagiyang kutwa kadua api anda kira ni maka anderon aya katiro mga uungan si mga Arab na nasunnaul qarari mudabbirul ahdath giyang kutwa mga tao silan giimbal si isa giyang kutwa desisyon niran na silan diitendingan si isa giyang kutwa kulaw la si kukapiging tawiran na amay kas ka na aya kabaya ka titu na namitula de kasu agama tan agama Islam sama pia kagiyutoy suguan ka wallahu subhanahu wa ta'ala na baloyang ka aginawang ka as kay giitendingan si isa giyang kutwa mga desisyon ka isaap ka sababan si sa
kapked u desisyon si iku manusia na amay kamabaluis kanian asumas uli yan. So atas tanggungan yan si iku pamilya niyan na din yan ito tunay. Aya lagi diyan na sudi ka pa nagumbali si iku pamilya niyan. Na namada utos sa tangan yan. Pediyan nagyan ko to di ka pagprasi iku mga pamilya niyan. Upun na sububay na aya di magperkumama. Na nasumama na di penggelebek. Na bedemiga na isaw to kakeder ka agian ko to desisyon. Di nga maptendingan. So mga pagarita no, so mga darudu pera na dinggal lebak na ayay importante na siran na disiran mambudi managuntaman. Sa pagkeperubiran disiran sumasana sa pagkailay o mga babay sumama na din yan dinggal lebak na nagyang koto kagaganian sangan yan na namabali sumama adin yan ipangunot agyang koto desisyon si ikubai. Ay man so kabenarian na din yan din yan kabenarian ang iyang uta di katutandingan na sa iyang desisyon yan na nading kasirigin si sagyang koto ba idingon pangunutan. Ilan yung managyang koto katuro Imam Ash-Sha'rawi at tigina alladhi la yamliku darbata fa'sihi. So tao adin yan matitandingan nagyang koto ulo kalud yan na restado. O di na nagyang koto kaukaw gagyang koto parkuliang agi. So parakuluguan yan nagyutip ka sa bapan sa gyang koto di kapag prako pamilya. Kapangitagun. Isa o kitiano na la yamliku qarara ra'sihi na din yan matitandingan nagyang koto desisyon apo si sa gyang koto pamikiran yan. Na naamay kasaktan o nakabeta no asaktan ni makatitandingan si sagyang utang mga desisyon tano ka mitulad sa mapia sa mga galabag tano ang mga pipia simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala nabalo yung tano ginawa tano so mga masuliya tano so mga atas tanggungan tano tutur dun tano pipia di tano ipendaray no nagyang ko tuwa talo inaluy tano nagyutoy isa amala kasasabapan sa di kakitulad o mga tao adiran dinggal bukan nagyang kai bitira ino sa itano pangnintan si iku Allah subhanahu wa ta'ala madatano si udin na namaka ngayar katanwaguna agi mga pipia apka nagtano siya pakandud na naging dalag no suara si saging pagaritan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tanto masagugud na gumapya ang koto kaya nagatano ko kaya payag lalagang kaya bangsa tanwa si Dr. Abu Sajida. Iman to nayap man tanengan tanong sa matanos pamamakinagan mapakarayagin rakatano mambu udi na kausain yan rakatano mambu so mini buring sangka iya bendingan tanong managing kanduay si emailay ayam ya katuladun na sumanga bai na pamamakinagan tanong ang kaya bangsa tanong pagarinio si Magister Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alaihi natawakkal. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wallah yang mga pagaritano sa yang kaya panaguntamaniran, yang kaya pagaritano si Abu Dailami, si Abu Haisa, yang si Abu Sajida. Ya pamnagtan uto yang uto kaya pagusay nga pagaritano si Abu Sajida sanguto mga na sino disipiat si ko mga diking gulalanan si ko kaduwe gulalan si ko mga dato giyang kay mambu sirang umipantagong mga bain adin mambu siranip kesabapan percira na naging pengalintaw na padap kesabapan agi asup kesabapan na madagalaw kenapa sebut mama gitu semua na isa dika kitulad mana sudah tu akbe dumuai na di para duai udina sudah tu apenduai na di para saksis na isa unap kesabapan semua ibaratnya no pamana sumanga ada tu na kepakai apuk lang sang utua kanduiran na ging utua sumanga na giran tiroon ino kanu penduai akna ayat pegunutan yun na so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na inubusu Rasul sallallahu alaihi wasallam dan yan din duwain so yamanan yan na Khadijah. Isa ko mga umul mu'minin. Tama natin sa kaya patay Khadijah na din duway so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na nasumambuso yamanan yan na mga nguta tiga nga pagaritan sudah tu aku rangitin na kebenaran. Au bedi mata ana so Rasul sallallahu alaihi wasallam na kepakaya inunian deduin. So Khadijah radhiyallahu anha kagi aging kutuwa so Khadijah
na miyatay si saging ko to una anu hijrah sa teluragun. Dapat ma transfer na miyatay jo Khadijah. Na nagyang kaya kito turun kini sugu ni saging kaya kan dua na si miyawlaw kwaya man na ay study unu mga ulama na si iku kapusan uragun aika patragun si ko hijrah udi na si iku paganay kalima ragun ko hijrah. So may na mawata na bida niyan. Oh. So isaw tuwa kepakaya isaw tuwa sabab Rasul sallallahu alaihi wasallam na dinyan duin so Khadijah. Pada pendatingu mga ulama na so giungo tuwa pinggulaw Rasul sallallahu alaihi wasallam na kukuman tuwa sirkan yan bu. Khas busi ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sango tawa kagi ay berarti na Rasul na madaglim ya pangarumaw. Nas runo buto khas buto. Ang tuwa miniram pa isa 10 agu 2. 10 agu 3. Sugyo to mana muluy na nan usabagi ko mga ya pangalang si ko mga dato. Ika 2 na nagyung tuwa ipambagira na karena udi na ipnililirang mga dato at tigran na di ka nubuman makapaginuntulan. Di ka nubuman makapaginuntulan. Di ka duwe ka debu o kita baka no makapaginuntulan. Oh. Na ino kanu penduwe miya tanga din na ko na makapanalimutan kanu. Kaya ay pipikir nila nagyung utwa katir on walla walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa. Dinyo magaga uba kanu makapaginuntulan si ikun dulu-dulu na no mga darudu payo. So ay ano to agyung utwa pagbinro nagyuto so agyung utami ali ang utwa pagaritan nagyuto so bubaya di na pagmamahalatig no pamubugan niya ang puso. Pakamubugan niya ang puso. Kagi bapya Rasul sallallahu alaihi wasallam na miya panutul si iko sunan tirmidhi hadis sahih. Adi pakandagalan Rasul sallallahu alaihi wasallam adi yang gini yang katiru asagi yang koto doa pangni. Atiyana ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Hey kanila kan atita di tindingan di klik di ko mga puso na pakatek na ang kaso puso akan si ko agamang ka. Oh. Yuqallibuha kagi so puso na yuqallibuha kayfa yasha. So wallay di siyan di tindingan. Sekalian di siyan ititakdir. Na man. Do kapartanor. So mana dia naswalla nagi utami ali ang utapagarita aswalla na la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. So mana na bertano piliwat no walla agi utwa ditano ko. Lay dang utapuso na ditano ko ang utak kontrolon. Na dirtano ipingin so Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua kini tuladian. Kini tu dia na sumanga be na aya pepenimu niran na aya bu diran ipanimu na mga tutul na guai bu pemakai negeniran na tutul na langwa na dumi waya mia piliur. Na gitu. Mia belu itu pengalakiran ko pediran aku pengalakiran sa ginawaran. Jiran di ikuku na itu tugolina. Atiran ada ne. Uba ka pake duwe ka sugina waya kan na mini duwe. Na aya sewa ya na riator-ator. Mitibi tigiran sangot wa kini duwe niyan. Na ay kapdi pedi kabo na uba ka pike duwe. Kailaman sakatano pena pamilya sakano pena wana di mini duwe kano. Sakano magari. Na upama na kuan. Laido bayaran bielo ya paweng. Bayaran na bielo ya paweng. So gitu erang tinimu na langwa na mia piliura dumi we. Na diran mapenutu lagi yung utwa kapia agi yung utwa. Kadue. Kamapi anang utwa kadue. Kagi nga man nakaduwi na umano no ba ya bu akib ka mapi anon na mga dato. Kasaka pa na ba ina ka mapi anaka. Si ko ay manan yan na laburun si ko kambubulawasan. Laburun si ko kambubulawasan. Kagi mo to ay man na sukaro mga na upama ko ay manan yan na ana duwe yaon. Na umay siribisi mo karumang ka na patagaw na mimbali dudu gawe. Na upama ko da oras ka sa ginawang ka, adid na oras sa mi pemedaka ka. Na yung tuwa dugaw na miusar kasi siya ko para sa ginawa. Di ka di maka titano sa piyepya. Na kadugo ika patagaw katalo pa ko markasuka darudupa ka. Na suti ko mga ko na blasting kap mano. Man nakakapipikiran yun na isingan up manugupang kiyawe. Sangot ako. So yaman na tanto ko mapia kibigay niyan kamapian si kudo tu agusi ko. Laburo si ko kaisad na mala kamapian yan kiyo ko na si ko. Kamu tuwa sulawas yan na pagkadeke agugyan ko tuwa so kabdar asket tenunuda tu namya ito.
Apa sih ko agama niya na kesenggayan niya nung sa oras? Bapiyasi ko agaman niya. Kagi asuman cuma abai na inugi yung utwa kurang agi yung utwa ibaratnya anak ketul kabai ya bapiaso mana dia kisengin niya nakap bani yang pemati sa Quran bani mapa ada susunat yan. Sabi sa utwa kabibisi niya sa utwa magil bagsawalay. Oh na upama ko si karomanian na makadui na nakyasengin niya no. Kyasengin niya sa oras agi yung utwa bebuka pematian sa Quran ipematian sa Quran agi yung utwa tigtan nene para sa Ginoo niya. So dira no ti pumaguyita kaya pumaguyita irana langun na miyapken kita mga piliura dumiway. Na iran ikukuena itutugali na ipengalapiran no to si ko mga pedira na mga bay. So yakin ito la din nasira ni miya kasapar so si ko mana niya nasugo no. Sugo no agama Islam. Pedepan nagyong ko to lagi dong utami alo yang ayat tindigiran na titu tindigiran. Ngayon to. Dito tanah. Na gini sa kesabapan sa sudah to na dipadue. Tiga na watigan mistero makamulay na naduwi kan. Paduwi na kan saka. Sana walaita. Na makamulay siran. Na tiga na pakapunay ka di yung wadaan. Na makapunay ka di man na tiga na pakapapasadang adaan ng mga wataya. Mapasadip man sa mga wata na tiga na pakapamangaro mga adaan ng mga wana. Saka mamunari o takakapatay. Yakapot siya sumpay. Aya ka pagaduwiran ko karo mayroon na tiga na amed nga kawan. Amed na tiga nga pamakuan na mendudo ko sa kawan. Di na may kamatay ako pamakuan. O di na may kamaloksa ko din. Na may lokos ka mambu na yung utak kaya lokos ka din na ay mapiar ka na pamakutan to ko di minito luda di kan pengaruma. Kagi bangad ke goy sa kabnarang uto wa kami siya kita kapan pamakuan. So diran sugu na nguta mga karomeran sa nguta oras na kanguda kap surungan niram sa akal. Sa lakawa ikukuha niran. So isa uto ap kesaba pa sa nguta disiram pekasugu si ikuya na dirang kebebidag yung nguta sugun wala ka bayran na man nap kailang. Diran di perlu bansa. Okay tiya mana na kap kailang iran. Ipsirat iran lagi nguta disyarat. Oh, ang tigtan pengadui kabuna sarka makambelay ta den. Di na ngani ibarat matagbud na mga sampul ibarat. Kaya ko tatigtan tinigi ko ta katiru iran na debu akwan yan. Ka makawap man din kepaya na tingna pamasa na wadaan sa tra. Dipte man na Mas butang utat. Pat mala ka sa sabapan si na sumabai na si sagyong kutwa masa kadui udarudu pa iran na pekede agyong kutwa kapungunutan iran ko di sini merekor. Isa utama kuan anu. Di sini mbelu ya be ya marekor. Disiran makapselimbutan. Disiran makapselimbutan siya kawala. Nagyong kutwa diran di kambelu ya be ya marekor na kalilipatan iran nagyong kutwa sugu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakay di panguyat niya kung mga bai at yan na subay na ameka ata at zawjaha ameka unutan yan su derodupa yan naptiro nun sa alwa na mori udkhulil jannah min abwabil jannah syiti ay manan yan na subay ya inunutan yan si ka derodupa yan melagi do firstly di yang taon ka si kano taman sa ikapat na si sagyong kutwa mas akapangungunutan na yan si ka derodupa yan na mako mas sa alwa na mori na pagisiin sa kaniyan sa sadun sa kabayan na sudan niyan ko paminto surga. Pakapsis sa mili ano. Nalagi din naman bu, asa kabayan mirikor, sagiyong ko to ay mana kaya duwi karumangka, na salungan bu ay mana niya nasisir kasi karumangka, di kau na dia amana na sumibay kay sa igan, na mababas sa gawin na di ka ito po mga malaikat. So kelipatan na ng mga bayi, si sagiyong ko to diran di kapakaduay o darudu pairan na isa na kesabapan sa amana niya na sumamusuda to na di pakasaksis. Oh. Kitulad sa mapia so ko. Di na kitulad sa mapia kagi iskay kaya sabapan no ka amana niya na mirikur ka saging utakwa dengan masuporta saging utakwa. Okay din naman ari amana pamanganin nakako darudu pa ka aging utwa. So ka benar ka na ibigay niya ka. Oh, sa tama na kagani. Nasabutan ka mambusu ko dato sangutwa kapakapantagyo. Na gina niya pada mga sabab manan na so mga buin na sira niya na ketagukiranan na sudah to na kailangan ng utwa kapenduin niyan ago di kesaksis agi ang utwa kaya duin niyan. So pakadud na kanang adalaguno suara sa agi ang kaya to manor.
Balasan wala kaya pagarita no bangsa niwa si Magister Abu Asif sabab sa giyang koto tanto mambu matanos nagumapya kaya pam naganatano ko mga delegno suara niyan ko kaya payagang kaya kaya usayan sa giyang kaya makapantag ko kaya buringi ko kinitulad ko kanduay minisabab si ko mga bay. Iman to naayap man tandangan tano sa mapi pamamakinagan naging kaya wata iyo bangsa niyo payag niya nakatano mambu so mga ahdap sa giyang kaya bendingan tano managing kanduay na ipalatan ang kaya microphone sang kaya bangsa niyo si Dr. Abu Haytham. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyiduna wa habibuna Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mga bangsa mi, mga oripun Allah, mga babaya mi. So Islam na agamanan kompleto, tarotop, kompleto okit ko kapugintaw. So mga suguan yan na mga hulul udi na mga solusyon si ko mga problema mga imbulong si ko mga widakal apkeun si ko kapugintaw Muslim. Giyang kai abitira tano na isay ni ko mambayambayanan yan kagiya sa Islam na giyang ko to ang mga problema udi na mga muskila apkeun si ko kanda durudupa mamutawa to pa mapkulo la na kepaya mo lola na bita den nuto Islam sa mga solusyon. Sabab sa so deto udi na giyang kaya mama na adnap ketoon ayata bitian na diron pera ala dagiyong uto sa kataw. Udi na diron pera tiyo kopso sa kataw si ko kaker na niyan na ginawa niyan si ko kakisumbu niyan ko marata di mapya ay mana mayawi lawas agu giyang utoy barata na aya betadian na di matutugulin sambarang-barang adar pa ko gitu di musafir ropaan niya di kapagintaw ala su Islam na bitadan niyan to sa solusyon na isa ini bitadun Islam na solusyon na napipa kay niyan sa giyang uto lagi duto ada to sarat mambu pa magagagan yan. So kapapiginon tulan yan na ugyang uto pengilbuan yan sang uto gelbak suguan. Na inibigay ron no Islam kaya pagkain yan sa kapapangaroman yan sa makalawan sa isa taman sa mapat. Gitu miyak ka genggen mambu udi na miyak ka aran si eko mga paminto haram. Ay mbayang-bayan na niyan pamustad nagyang kaya maulaw-ula sa gyang kaya mga sarwango. Asi kiran na su kapangaro mo mamasay ka doon na itong iran sa kalalungan. Okay, nasiran na diran buka palaguin na gyung uta pung adna wang tapi ang aloy tano. Na ay mong bumasusuin na lagi siran ng siko diran di kapagintaw. Ka su miya panutula gyung uta sa ta profesor abay. Ay ako na miya tiro na tigyung uta miya nutulun. Gina na penutul na yung uta gurutan wa si amin butos siapan wala na nagyong uta ako na mietero gyong uta profesor abay na tige na tumunakan kapatakwa derudupa o Muslim adi sa sakan bui karo mau kenaba Muslim kepakaya mitaling umanyarakan udina mibeling yarakan nagyong uta panya kita piakal-kalak na isa na namuyimbenan yan. Pada mga antap udi na mga hadapu agama sa kaya pakainin sa giyang kaya kanduduy nagyang uto kap ke solusyon si ku kap adaklo onosa ngana onosa na yung gitu so peperadakal so mga bai di mapu mga romana kitulu cuma idudiran na madala pengasa sabu pasan pedu nagyang uto kap adaklo bilangan mga mama nan mga bai na pera itu so bilangan mga dato sa nilagi upama sa giyang masa taniman to pagdakal so bilang mga bai
to pernah pada sawa pernah so mga dato nasira ni matatago sa fildo iba se pengad na mga katido nasira Tahu ni tak nasira ni mata. sira ni madakala kelebatan na suma ba inaben pagadagal so bilangan niran na ay resulta niyan na upama ko sa Islam na bupakay niyan ko dato nasa sakataw na anto na meso mga ba iya kuan Ya kada. miya kadakala di sira na mga rumah miya lep no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keud saging kaya muria masa agi itu yung tatik tanah pagadagal so bilangan no mga ba na apa itu so bilangan no mga dato agi itu tigtano so kaya pa kayo Islam saging kaya taadud kanduwe na para masa madagala misampay sapat na isa nan kisolusyon saging kana na widagal gu isa na limu wallahu subhanahu wa ta'ala si ko melagid saging uta sudah to aguso bae agi sudah to na mga pangaro masa patakataw na mialindingin nagyang uta patakataw nagu dini sila ni kang gustuan mana niyan na Naon biya tahu sa atas tanggungan niya. miya tago sa atas tanggungan yan na miya ko gubus kanin sa gyang uto ang tatigitan wa kapakadagalo mga baiya di mapu mga Roma sumambuso bai na sutigiran na tumu agyang koto aya karumanga na rubo o zawj udina nesfu zawj ay mana niyan na o patagaw isi karumanga na dua gawir pa ma miya ko nga adig yung uto adin ibarat na Bepeso malo kasi natira mani madidip mani din adiso mani. adiso mana yun na wa na gina ni isa keteruatan no sa isa na limu wallahu subhanahu wa ta'ala si sagyang kana na dua si ko bai nagusi ko dato pedepan antap saya agama tan agama Islam naging utwa kababaloy o kapadakla si ko umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapadakla ko muriataw antapanan o agama tan agama Islam aya pede au kitian naging kaya kan dua-dua ka api ibarat sagyang ana na mga ngeda linimita dun so kamu bota ibarat na tira na ibo kamu mibota sa na mibota ubabay na kailangan na di makalayo sa makalawan sa talo di na dua na nagupo nga mapangaro sa patrataw na times ang times 4 fama talo na sa pulagu dua mini bagaka muretaw nga na usa sa kataw pi nga roma na way bu limita du sa gyung tangi na dua gumi mini bagaka muretaw nga na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa may tiruan na tingina tazawwaju al-wadudul walud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah isa riwaya na mukathirun bikum al-anbiya yawmal qiyamah may naging na hadis niya katimble na ipugundig pamangaro makan wa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga bai mga lilimu nagu mga salibataan kagiya ipengandegal sa kano si ko mga umam udna si ko mga umat si isa yaumul qiyamah yaum alungan na mori isa na riwaya na ipengandegal sa kano si ko mga nabi sa alungan na mori mutakadagal tano mga umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isa pan guna udina adab sagyang kaya kaduay udina kapangaroma sa isa duat lupa to na giyang ko to kapken o di kapaka ya o barang-barang udina bida-bida mga pamilya na ugyang utadiran di kapa pamaugupa na ugyang utadiran di kapa kekalema sa minitula denan o kaya pamangaromo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya mga romas kanian na bida-bida kabail yang aromanian ama bida-bida pamilya ana pamana berang-berang ada piang aromanian kiamunganian na miya beluyo to mini begrian udina mini gekotian sagyang kutua dulu na nagyang kutua mga muslim miya marati ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam augyang kutua piang amungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagya miya tagamian siran si ko panulunian sabab sagyang uta kaya pakamungyan kiran isa miya panutul na so Aisha karomo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya bentugin so isa ko piang aromo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aso Juwairiyah bintul Harith watau Harith aso Harith na Sayyidu Banil Mustalaq ay mana na watas kanya na dato kuan giyang ko ta si ko daw man kapangaromo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyang ko ta mga taw ano tambo ta no mustalaq
na makadada kapsiran sa magatos kataw sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so kaya pangaro mo Rasulullah sa giyang utaba na kaya sabupan sa kaya pakaliwag yung utwa mga sahabat yan madada pang utama mga mustalak nagu miya ka pag Islam so tao si ko magatos awalay ay man na magatos awalay na so mga tao na palin sumiyul ko Islam na mini uman sa begro agama Islam. So kaya pangaro mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko Ummu Habiba agito so Ramla awataw Abi Sufyan. Sa oras ito na so Abu Sufyan na pag Islam nas kanian commander o mga musyrik si ko kapridu ko mga Muslim si ko panulon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagiyam isampay ko Abu Sufyan nagyang uto pingulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apyang aruman niya so Ummu Habiba so Ramla na miya bentuk Abu Sufyan. Ya bentuk so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na raksa kaya kekesan nagyang utwa karedidu niya siko mga Muslim. Gitu tiktano tanto amada kala aguna nagu pinggay aguna mga antap o agama Islam sa giyang kaya kan dua-dua na sabab sa giyang kaya kamtoras na giyang kaya piangaloy tano na matagay mga sampulo di na mga peduna na namada kala tanto guna aging kaya di tanu di bersisa ni manto na pangandundan wang kaya dalagin suara sa aging kaya pagaritano tanu tumanor si Ustad Abu Dilami. Balasan mambual lang utwa pagaritan no bangsatan wa si Dr. Abu Haytham sa kaya payagan yan ko mga antap ang kai bendingan tano kanduay. Iman to nayapman pamamakin nagentano bagentano niyan sa tausiat makapantag sa giyang ko to manunumpang si ko mga dato na mapangulalan sa giyang kaya bangsatan no pagarini wa si Dr. Abu Sajida. Bismillahirrahmanirrahim. Mga bangsami, pamakinig kami nagupka sampai naging kay video tano na aya kebeloy tausiya kano na si saging kay abitira akan dua-dua si kumanga dato nama beloy so giisi ang gelebak amauntol. Ipaginuntulan yan so pamilya niyan so mga mata yan si sagyang kuto mga derudupa yan sabab sa so tao amontol na makalalbiyan na nariyustad kebayan wallahu subhanahu wa ta'ala isa aki alun yan sa hadith na napakasirong wallahu subhanahu wa ta'ala si sagyang kuto sirong-sirong yan kumasa kesirungan si sagyang kuto kita tara lawag yang kuto siksa wallahu subhanahu wa ta'ala. Isab na kialun yan siku hadith na thalathatun la turaddu da'watuhum talo di tunay ini kirudu agi yang kuto panganiran na isaw nagi yang kuto tao amauntol na amay ka mabuloy ka amauntol si ku pamilyang ka na kekuang ka keparuling ka agi yung kuto balas wallahu subhanahu wa ta'ala baluyan ka aginawang ka tetak na kasi sa giyang kuto tindig ka di kanggal pa kasi sa giyang kuto suguan wallahu subhanahu wa ta'ala taman sami sampai kasi sa giyang kuto antap akini sugun si sa giyang kaya lagi diyang kaya galabak piap miya pangalo aging kaya pagaritan wagi yung kuto mga antap puno agama Islam baluyan ka aginawang ka kaya tutandingan si sa giyang kuto desisyon ka di ka kaprera dan naging kuto panginsuya o salakaur ka sa mayapas ka agi ang kuto mapia mapipikir ka insyaallah subhanahu wa ta'ala na kebeloy ka nagukesabapang ka sa kapkila nga si isagi ang kuto tuladan wa agama Islam pakanud nang kanasusalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wala si Dr. Abu Sajida saging uta tausiat yan rakatano. Pamamakin nagtan naman buang kaya bangsatan wa si Abu Asif saging kaya imbagay rakatan wa tausiat makapantag si iko o di na manunumpang si iko mga bay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ay pagan-pagan ay iprekomentan siya ay mga bay, mga bubaitan no. Na gilebak kay Iran niya panaguntaman Iran so mga kabnar o mga derudu pa Iran
Agu suportairan durugairan su mga darudupairan sanggulalan sa kapag-ikhlas. Ay mana to na yakapngil bagairan ko ay mana mga kabdaro mga darudupairan na yakasuportairan ko darudupairan ay pipikaniran na balas apung ko Allah. Kana ubayan iran susuporta ka na pipikaniran nakapalit. Ay bareta no pama na tira na suportan na kan saka saya mambuin ini atan niya na para ka di pakaduwe. Ay pa ini atan niyan na tira na para kan saka kay ikate. Oh, anakan pagkatagama mana di ka din makapangilele sa na imposible ito. Na upo na yaman na kang gilbag ka na nabay kelas nabas tulabus ko wala na makapikir si karumang kaapeng aroma mau manguto ako resian akapakapeng aroma niyan na keridukan. Gu pinunong ka anak ka na dito ba nguto tikta no so mga bae na imo sertano kaya wina panamarira na maanjira na saging nguto tao mapetsirang nabasira ni magi kelas uwi na pamako ba na matatago kumada kumaginuatan no na napadal may no. Ikadua na ay muserta no kiran na nasugu iran sumada rudupa iran sa kapakapangaruma iran sumanga mana na pakagago no na nasugu ni ro naging oto kapangaruma. Ikadua na udinyo sugu na dinyo sirang pengalang si kuya mana niyan na kapluluba iran udin na kapakaton iran saya mana niyan na ginawa ini mipagere yo. Kagiyan ka na lagi din na nakamapian yo. Lagi din mo tatigta no. Paganero na miyaka ito ang utama dinyo kaya di service dinyo tindaga agiyan ko tuama na niyan na tigiwa bapya ko miya rasa-rasay na sarang di makadu. Ay do niya nagi ginawa ka. Tibatan na natin. Ay niya nagi skan no. Sumakab na rin na makamataon sa lungan mo na napsisikat tatano. Na mas tumu askan yung makasakat kaysa askan yung kaskatan. So kapag kadua yung mga darudupa iyo, mga dato, na kanaban niyo ng paawin. Kabantugan niyo ng saya na kapag kadua niyo. Kanababenerang o tuwatigiran na kuwan, uba kapikidui ka, sakabu imini duwir ktan. Na kanabuto, benarabawa. Ka upama ko uba paawin, nadiri kaya paawingan so mga darudupa o Rasul sallallahu alaihi wasallam, masira ni mga ummul mu'minin. Na ikadua na adum na miya panutula sa katawa deto gina pure ko na emiyaw lawla agi ngo to deto na duwe na kagi ko duwe na pumasasiran sa barong na sumiyon siran sa ngo to atin pumasaan sa kuwan barong ono tani karoman yan na kagi ko na kuwan at tikuna ngo to padaga nga antaw no ni pengaroma tina gi na tina pamoko na to nabsi ngani na ka na tina karoma ko pero dupa kan. Na tingin na upama na uno tanak askan ni kewing naskap ni kuan. Tingin na uway. Nagiungot ko nagi apadagang. Sangot apadagang sa barong. Na miya katantang gumura ko tigo na mataan nga saksi anak na tawa ko surga. Ay mana niya na miya bentugi nagiungot wa bae. Sagiungot wa pinggulo la niya. Karin na uto saya mana niyan na bentugi naki mga bae. Akap pagadu yung mga dero dupa iran sa kanabayaran. Nabayaran mawag. Naguknap na ba mawag o pamilya. Nap na ba mawag o pamilya ka bentugan ni Ramban. So gina niya mana niyan na mbuluin tano musawer tano si ko mga baitano saya mana na diran beti asa marata. Saya mana niyan na beti iran saya mana na mapia pagdundang buong kaya dilgno suara sa giyang kaaya atau manor. Balasan wala si Magister Abu Asif. Sabab sa giyang koto tanto masagugod na gumatanos kaya payagu lalagyan. Makasabab pro na sabab sa giyang kaya kakampat oras na ayap man tandangan tanos sa mapi pamamakinagan bagan tanon yan mamu sa tausiat makapantag si Eko dato naguso pamilya mga bae na aya din kenegtano na si Dr. Abu Haytham. Bismillahirrahmanirrahim. Siabut tano saging kaya pamagusia tano udina kaya likasawer kita no aging kaya mga guru tano si ko kokoman aging kaya bitira tano imanto ay bu tamana penameno sa paman aging uto pagindud sang uta pakasalo halal udina mubah. So makapantagong ko mga loks o
mga yang uto ibarat na kiamungan o mga aroma o di na yung uta mismo mga loksian na umakaumar kan wag yung kuta iyo aya awidan yan kan wa tutulian na miya ka pangaroma si ko sabelaing dunia na miya ka duay na paginuntulan niyo sa ayaw kita na di niyo pupuntagan sa lagi duay pinggel bukian na marata lagi dumindir waka sa unutin niyo so panduan agamatan agama Islam ay mana nagyong utwa wayang gulalan utaw nagyong utama pia na di ngong pengin so ay kage so pipa kayo agama na di ka pa kayo ba nga pamagalina sa pipa kayo na no Islam na sa na di kang pupakain sa iko warisan na kan o di na di kang pupakain sa iko ginawa ko kage kesupak kage utwa tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ang utama kana li mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyara da sabtad o mapaparatian ada to nagumapaparatian abay amay ka kukuman wallahi yung utwa gelbek na ubas kanya nun makap sa samili bas kanini pembiaya oy ay man na betigi na ginan na kukuman na agama na salawar ka nun ipakaliw niya no to siko paratia ke ikakapiren ikadua kisampaitan no si kumabang sa tano na giyang ko to abae ikadua udi na ikatlo anta kay kapat na kena ubasiran kabit sabada kabenaran kasadin sa aawidan akabenar o muna sawalay na gitu ni kabenar o ikadua udi na ikatlo antaka ikapat sisira mo mga bili-bili sa ngoto Agosto kay dipindi ko kala kadag lo pamilya oy apa dito sa paginuntulan nang uto Baratero sa kebelas pulor kaso iwata na siya na isa udi na dep na wata eno na bida bida sa Agosto oy nasa la ko bitira ro ay mano to na mlagi adna kanaba kay detaro ko na ay kagde mo no muri sa walay na detaro kagde diskanin di pangisuyan sabab sa giyong uto atira na binasan niya so muna udi na pamawana minasa ka tingin sa pamilya miniugutin sa adna karomanian miya minasa sa pamilya udi na kuan sad sa awid na kabenar yung utamo na sa walay na gitu ka benaro muri sa walay ay mana niya na mulagi-lagi sira kenapa nu bebenar aso ay mana bai miniug sa adna karomanian na bamiamina sa pamilya kena kaya agi sa kanyan na did na banian miya supak siko baso mga umul mo minin na bayra basiran miamina sa pamilya oy utaya pa mga romo rasul na be aya pitero na miya binasiran so ay siya ibarat agi miya niyan na pamamaya pangaroma na kana buto benar sa gina ni sa aplikasyon tanoron wala sangan wallah siko kaya pamnaganyor kami lalayo na miskano penelamatan na wipeng ni miskano ko Allah taala sa mapipia ginawa niyo sa panganduntan wag yung kay adalag no suara sa yung kay maubuli ato manortano mga bangsami tanto masagugod na gumapya mambu ang kota kaya nagatano ko dalag no suara kay abang sa tano pagaritan wa si Dr. Abu Haytham aya katantuan na ya na untong tanway mapya naguukor tanwa mala di tano di ikipagpadaan sa giyang kaya mga bangsa tano di Iran di ipanaguntaman so ilamo Iran sa kiprampayin rakanoron sa katanod lang sa yaman yan na pupunalamatan tano siran sa di tano din dadaw apang ni aya kimbungang guro sa giyang kaya mga tausiat tano na aya kibgaya na tausiat si kung bubuner katano miya maganad so mga ulama mga dato sa mga bai na oriano kaya payagratan mga kaya mga kukumang ka andeng so katawin yuron na aya katiro mga ungang natira na sa mga ulama nasiran dalilot tarik aya mananin na sa mga ulama nasiran palatiko aya man auto nasiran lebih emat o kusuguan na aya kailangan si ko mga ulama lagi do mga dato aguso mga bai amya magana sa ging ka Islam na aya kailangan kiran aya muna kiran sa taralbi na siran imbeloy front liner sa di kapagusay sa ging asuguan aguso ka pangilabakon uay apia paman nakagi sakay matao sakay lebih matao si ko ginawa nga na apia di kami katugunay ang galabak sa ging ka kadwe na tugunay kang galabak sa di kapagusay malagi sino sta cho alay maguso alay ma uay
laboron so mga alima. Laburon sa mga alim. Kailangan na sa kano imbeloy mga frontliner sa di kapaguse sa giyang kaya kanduay agus kano mala asugusi ko mga kuwan. To na hindi ba mga darudupa iyo. Kapi ang aya kaduyo. Haway. Di ko tayo buap kun naguri ibarat ko sa bagi na di PMS mo ibarat sumiyaganad. Ba na ba na diem ko be ano ba niem kun Haway. Na paginan ni penanggilan tanoron. Pagkaurin ng saging ito sa kataw babay professor si sa German as kanyan nakanabapan Muslim. Nasabab sa kele niya saging ko ta muskila maadun si sa German si ko mga babay saging ko ta kapupakade mga umarata na miyayon sa kanyan ko bitika ng Islam managing uta kadway sugun so mga karomayran sa kapakadaklairan si iko karomayran sa ayasabab na an kabulong yang ko tamarata di manggulola sa German mapantag si ko mga babay na inisugo iyan to sa panapitero iyan na tigian sa kanatiyan na pakalalabiin ko mabeloy ako ikasapulo karoma mabagyan ang ko mama najihan ko tagalbakyan pamana saksis. saksi sang ko galbakyan Ay man nakagiyas ka din na miya tiro na kasapol ka de sabut yang Islam. oway Abi pira niya na na kasapol. oway na agusa ka natigian pamana tumuna no to atin adi sa mabeli ako sa sakataw karoma ayam makambagin da kan naging utama maafasil atafi pamana peli orang tagalbakyan talaw dapnaw kedien dapakay di na mama. Nagiyet na pamikiran na kanabak na sarili pamikiran kaya din na kisa pamikiran si ina sa mga babay sa German. Na kapakayagi pitiro akan na ketunyo ko kitabi sabuni ko kitabi na Ayatul Ahkam ikadua kabulium. Na ketun tanor na nga pitiro ang kaya babay Masihi sagiyang kaya manan na suguan Allah Subhanahu wa Ta'ala. May namiya kayon. Umiyak ayo nun. Dati umiyak ayo nang ko to Masihi na sa kanwa mga bangsa miya mga bayam miya magana di yung pagkayon. Nagyuti mala ipupungoy ta Amerikano as kano imbeloy. Na beloy na challenge. Oway. Balin niya challenge sa kano'y mabaloy frontliner sa kasuguan niyo si ko mga karoman niyo as kano'y mabaloy adalil o sa lakor ka ng mga babay ay manan na tulad sa giyang kaya suguan ng kadnan tanwara bula alamin balasan tanwala sa daapita tamanan ni na madakala balas ang mga pipiya nagusa ka naman ang mga bangsami ada makandaray nun sa di ka pamanaga sa giyang kaya programa ang kaya mga bangsa niyo sa Ingda Jordan sa Ipsampay Amerikano bu so salamami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.